Salmo 25, versikulo 8 hangtod sa 9. Ang Ginoo matarong ug maayo, nagtudlo siya sa mga makasasala, sa dalan nga angay nilang subayon. Gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat ug matarong, ug gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Isuon, kinsa ang matarong ug maayo, mao lang gayod ang Ginoo. Tungod sa pagkamatarong ug pagkamaayo sa Ginoo kanato isuon, itudluan kita sa dalan nga angay gayud natong subayon. Ug kinsa man ang makasasala isuon kita na nga iyang katawhan. Kitang tanan nakasala, apan itudluan kita sa Dios sa pagsubay sa dalan nga gusto niyang palakdan kanato. Mao igsuon, maminaw kita sa tawag sa Dios. Maminaw kita sa pagtudlo sa Dios. Maminaw kita sa pagpanton sa Ginoo igsuon aron makasubay kita sa dalan nga buot niyang palakdan kanato. Tungod kay ang Dios nagtultol gyud kanato sa kanunay sa dalan nga gusto niyang pasubayan kanato. Mao kinahanglan isuon, maminaw gyud kita sa pagtudlo sa Ginoo kanato. Humble yourself. Kinahanglan mapaubsanon kita sa kanunay igsuon. Maminaw kita sa tawag sa Ginoo igsuon. Maminaw kita sa pagtudlo sa Ginoo igsuon. Tungod kay tultulan kita niya ug iya kitang tudluan sa dalan nga uyon sa iyang kabubuton. Itultulan sa Ginoo ang mga tawo nga mapaubsanon. Mao sa kanunay igsuon, magpaubos kita. Humble yourself aron atong maangkon, atong madumduman ang dalan nga gusto sa Dios nga palaktan niya kanato ug ang dalan nga uyon diha sa iyang kabubuton. Amen. God bless you.